Gikalipay sa mga ginikanan sa mga batang dunay espesyal nga panginahanglanon kay giablihan na sa lokal nga gobyerno ang 4-story nga state-of-the-art nga Davao City Special Needs Intervention Center for Children. Sumala sa mga ginikanan, dakong tabang kini alang kanila, hilabi na nga libre kining mapahimuslan sa ilang mga anak. Sa parents, nagpasalamat mi kay nakita na mo nga naggahin jud og kuan ang Davao City para sa mga bata nga ilang panginahanglanon. So dagko kay pasalamat among ani nga kuan nga agency para sa among mga bata. Nakita na ko ni siya sa social media sa Facebook. So nagka-interest ko kay kuan siya kanang at least kanang libre ba kay nagkuan na magod siya nagtherapy tapos 800 per session. So nagpasalamat jud kung ana ay mga ingon-an. Kini sir, nakabalo ko ani tungod sa sped teacher sa akong anak nag-send sama sa GC. Mao to akong gi-inquire dayon diri kay although under therapy na ni siya pero costly kaayo. So malipayon ko nga naa siya free nga therapy at least kanang malibre na kupuhon. Inisyatibo ni kanhi Mayor ug karon Vice President Sara Duterte ang proyekto ug ipadayon sa iyang igsuon nga si Mayor Sebastian Basti Duterte. Tinguha niini nga makahatag og libreng serbisyo. Ang Special Needs Intervention Center gidumala sa CSWD nga magserbisyo sa indigent kay mga bata na edad 0 hangtod 6 years old ug 364 days old nga adunay developmental delays kun disabilities. Maghatag kini og developmental pediatric consultation, therapy services, special education, audiology ug social work assistance. Kini ang unang city-operated facility gawa sa Metro Manila ug labing una sa Mindanao. 70 million pesos ang gitagana nga pondo sa lokal nga gobyerno alang sa proyekto. Makatabang kini sa mga batang dunay intellectual disability, global developmental delay, autism spectrum disorder, speech con language impairment, attention deficit o hyperactivity disorder, specific learning disorder, physical disability, visual impairment, hearing loss, sensory delays ug cognitive delays. Dako kayo siya og impact para sa mga bata nga with special need kay matagaan gyud sila og therapy and intervention para sa ilang panginahanglan. Naatay physical therapy, naatay occupational therapy, naatay audio, hearing and speech therapy, naapod tay mga diagnosis para sa mga bata. Mo-cater ang mga developmental pediatrician para ma-diagnose kung unsa gyud ang panginahanglan sa mga bata. Ubay-ubay na ang nag-inquire sa center. Hangtod nga pwede na sila i-transition. Ready na sila for transition dito sa SPED bangkal. Dili siya kada adlaw kundi by cycle. Sa isa ka cycle na atay 160 in one cycle. After lahi-lahi nga mga therapy sa isa ka cycle sa 160 and it covers 2 months and a half. Doon na say training alang sa mga ginikanan aron mas matabangan ng ilang mga anak. Abli ang center Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Nahimutang kini sa ALS Compound, Pelayo Street, tapad sa People's Park, Barangay 4-A, Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.